Magbato. Tuloy. Ayaw ka ng pajama. Kibig. Yes, uncle, yes. Take number 1,000. Action. Ano nga na? Ano ko sa'yo? Punta ko eh. Gusto ko ng batang. Ano naman ako, Miss? Halo. Atubag ito. Atubag na. Ayaw, atubag dali mo na. Ayaw, uy. Sunod. Nanising. Ha? Kipin. Ano naman ako, Miss? Halo. Atubag ito. Atubag na. Ayaw, atubag dali mo na. Ayaw, uy. Sunod. Nanising. Ha? Kipin. Ano naman ako, Miss? Halo. Atubag ito. Atubag na. Ayaw, atubag dali mo na. Ayaw, uy. Sunod. Yes, uncle, yes. Take number 1,000. Ano nga na?